Gipaila-ila na ang mga kandidata sa Hiyas sa Kadawayan 2022 nga gikan sa 11 ka tribo sa Davao City. Ani report ni Argil Relator. Maupian masolom kaniyulangon, kundi si Emeline Ali Armodia, 20 way sa boka. Hiyas to ata. Maninglomo na mo lahat, Hagoho Crizel Joy Mansalay Ungap, 21 Hiyas sa Bagobo Klata. Sakan kane si Bia Leslie May Awan Mendoza, 21 Tikod ka, Hiyas sa Bagobo Tagabawa. Maupian masalom kaniyulangon, si Kadisi Diana Ruth Campong, Hiyas Tamatig Salom. Maupian alo kaniyulangon, si Axeladere Iliana Banggaan, 22 Hiyas sa Obo Manobo. Saki si Erika Bicando, Duango Isa, Hiyas sa Bangsa Iranon. I am Alneza Myla Bangasin, 25, Yang Hiyas ng Bangsa Kagan. Saki si Jerio May Ali Sakal, 26, Hiyas sa Maguindanaon. Sakan si Bae Beauty Rose Gandarosa, 20 Agunam Ragun, Hiyas sa Bangsa Maranao. Ako si Siptiro Helmina Jaji Imani, 10 Kawalo Umulko, Hiyas Mabangsa Sama. Ako Himay Sara Osama Mendoza, Kauhaan tagupat tahon inumul ko, Hiyas simbang sa Tauso. Sila ang nikumpleto sa 11 ka mga representante sa matag tribo sa Davao City alang sa Hiyas sa Kadawayan 2022. Sa pagpresenta kanila ngadto sa media, nasukod na ang ilang katakos sa pagpahayag sa ilang opinyon sa nagadaiyang issue nga gikaatubang sa mga tribo sa syudad. Amo ang papel bilang mga kabataan na maidukar na this is how we protect our rights. We are not allowed to sell our ancestral domain because this is where we live. Lakip sa ilang advokasya ang pagpasigarbo sa ilang tribo, pagpalambo sa youth leadership, pagpreserba sa ilang kultura, pinaagi sa sining, ug ang pag-edukar, ug ang pantay nga pagtatar sa IP ug Moro communities. Kasi karamihan kasi sa aming sama, hindi nakapag-aral kaya dinadaw nila ang aming culture. Kaya if I want to promote education para ipakita sa lahat na kaya naming sama ipatayo. Na kaya din namin ipakita sa inyo kung ano ang sama. Mitambong sab ang longest reigning Hiyas sa Kadawayan nga si Rainy ang patuan sa tribong Maguindanaon. Kini ang pagbalik sa Hiyas sa Kadawayan human ang 2 ka tuig tungod sa pandemya. Kabahin kini sa mga aktibidad sa 37th Kadawayan Festival. Pinasahi ang Hiyas sa Kadawayan sanglit dili kini beauty pageant kung dili pagsukod sa matag representante sa ilang kahibalo ug pagpresenta sa mabungahong kultura ug tradisyon agig pag-ila ug pagpasigarbo sa 11 ka mga tribo sa Davao City nga mo'y sinugdanan sa kalambuan gitamasa karon sa syudad sa Davao. Sila ang mga unang tao ato ang mga nagpuyo sa tagbayan sa Davao. So dili mawala dapat ang tradition. Dagkong papremyo sab ang naghulat sa mga mananaog. But for the Hiyas sa Kadawayan, it's on she will receive 100,000 pesos cash. For Hiyas sa Panagiusa, she will receive 80,000 pesos cash. For the Hiyas sa Kalambuan, she will receive 60,000 pesos. And for the other non-title holders, they will receive 25,000 pesos each. Karong August 6 ang ilang cultural presentation, samtang August 17 ang coronation night. Kauban si Leo Arcajes sa kamera, ako si Argil Relator para sa One Mindanao.